Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 4 verse 1 to 8. Now, para sa atong mga bisita, we are doing an expository series on the book of Romans. Natapos na kita sa Romans chapter 3 ni adtong miaging Domingo ug karon ni ana kita sa chapter 4. Verse 1 hangtod sa verse 8 ang giingon dinhi. Unsa lagi ang atong ikasulti mahitungod sa nadiskubrihan ni Abraham nga atong kagikan sumala sa unod. Tungod kay kung si Abraham giisip nga hingpit pinaagi sa mga buhat, aduna unta siya'y ikapasigarbo apan dili diha sa Dios. Tungod kay unsa ang gisulti sa kasulatan, mituo si Abraham sa Dios ug kadto giisip alang kaniya nga pagkamatarong. Karon sa nagbuhat, ang bayad dili pagaisipon nga grasya kundili maulang gayod ang angayan. Apan kaniya nga wala nagbuhat kundili nagtuo diha kaniya nga nag-isip nga hingpit sa daotang tawo. Ang iyang pagtuo giisip nga pagkamatarong. Sama man sa giingon ni David mahitungod sa pagkabulahan sa tawo nga giisip sa Dios nga matarong nga bulag sa mga buhat. Bulahan ang gipasaylo sa ilang mga daotang buhat ug ang mga gitabunan ang ilang mga kasalanan. Bulahan ang tawo nga wala giihap sa Dios, bato kaniya ang kasalanan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ang problema sa modern church, mga kaigsunan, is that ilang giusab ang gospel. Ilang gimodify, ilang gidugangan, ilang gipagaan aron kuno mahaom sa modern culture. Kay basin og wala na kuno'y mutuo sa ebanghelyo ug wala nay musulod sa simbahan. Mo kini problema sa modern church, sa emerging church movement. Pero hinaot nga ampingan kita sa Ginoo nga dili gyud nato usbon ang mensahe sa ebanghelyo. The gospel is not something new. Linibo na kini ka mga katuigan, mga kaigsunan, ug mo kini gihimong tataw ni Apostle Paul. Sinugdanan pa lang sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 1 to 2. Si Pablo nga ulipon ni Hesukristo gitawag aron mahimong apostol, gilain alang sa ebanghelyo sa Dios. Take note of this, nga iyang gisaad ni adtong una pinaagi sa iyang mga propeta sa mga balaang kasulatan. So you see, ang gospel, mga kaigsunan, gisaad sa Dios ni adtong una pa sa mga propeta sa balaang kasulatan. And again sa Romans chapter 3 verse 21 hangtod sa 22, gipasabot gayod nga ang ebanghelyo nga atong gimantala, this is not a new message. Karaan na kayo kini nga message. Apan karon gipadayag ang pagkamatarong sa Dios nga bulag sa kasuguan ug gipamatud-an sa balaod ug sa mga propeta. Ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo sa tanang mga nagatuo tungod kay walay kalainan. So this is not a new gospel. Ang Dios adunay eternal nga plano, adunay dili mausab nga plano, ug ang sinugdanan or ang tinubdan niini nga plano gikan pa sa eternidad. Now sa atong pagsugod sa chapter 4, si Pablo miapilar sa balaang kasulatan. Mikutlo siya sa balaang kasulatan in order to prove his doctrine of justification by faith alone as true. Ang pasabot sa justification, ato kining gipasabot sulod sa pipila na kasimana. Ang justification is kita nga mga makasasala pagaisipon nga walay sala at tubangan sa Ginoo. Pagaisipon nga hingpit sa unsang paagi, pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. So sa verse 3 sa atong teksto, ang giingon ni Pablo, tungod kay unsa ang gisulti sa kasulatan. So, miapilar si Pablo sa balaang kasulatan. And actually, si Pablo ug ang tanang mga tinuod nga magwawali, ang atong autoridad, wala sa atong kaugalingon, wala sa atong opinyon, ang atong autoridad naa sa balaang kasulatan. Mao gani nga bukang bibig nato ang muingon nga unsa may gisulat sa Biblia, unsa may mabasa nato sa Biblia. We should look for spiritual warrant sa tanan natong gipangtudlo sa iglesia, sa pulpito, mga kaigsunan, kay paninglan ta sa Ginoo. Ang ebanghelyo
Wala kini giimbento ni Apostle Paul, ang ebanghelyo gidawat kini ni Apostle Paul. Ug dili kini bag-ong ebanghelyo. Mao nga atong gikanta sa alawiton, I love to tell the story, the old story of God's redeeming love. Ug nakita ni Pablo nga katungdanan niya nga imantala kining ebanghelyo nga walay kausaban. Ug ang pamaagi sa pagwali ni Pablo sa ebanghelyo is that intact, mga kaigsuonan. 2 Corinthians chapter 4 verse 1 and 2. This is the dedication of the Apostle Paul. Ang giingon dinhi, tungod niini sa pagbaton namo niini nga buluhaton pinaagi sa among nadawat nga kaluoy, wala naluya ang among kinasuluran, kundili gisalikway namo ang mga makauulawng butang nga nakatago. Mibalibad kami sa pagbuhat ug pamintaha, o gamiton sa pagpanlimbong ang pulong sa Dios, kundili pinaagi sa pagmantala sa kamatuuran, gipaila-ila namo ang among kaugalingon sa matag konsensya sa mga tawo at tubangan sa Dios. O kini nga gospel, kini nga ebanghelyo, gisugdan kini ni Pablo og pasabot sa Romans chapter 1 verse 16. Ang giingon ni Pablo, dili kuno niya ikaulaw ang ebanghelyo. Ebanghelyo means good news, maayong balita. Romans 1:16. Tungod kay dili ko ikaulaw ang ebanghelyo, tungod kay kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang nagatuo, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Sa chapter 3, sa naunang chapter, mga kaigsuonan, ang argument ni Apostle Paul is that walay buhat sa balaod ang makapahingpit kanato atubangan sa Dios. Ug mao kini ang tema sa tibuok Romans chapter 3, God's justifying grace. For example, Romans 3:20, ang giingon dinhi, tungod kay pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga pagaisipon nga hingpit sa iyang pananaw. Tungod kay pinaagi sa balaod, mao ang pagkaila sa kasalanan. So ang buti pasabot niini, wala gayud kitay ikapasigarbo at tubangan sa Ginoo. Wala kitay ikahalad sa Dios nga makatagbaw sa hustisya sa Ginoo ug makapapa sa atong salaod. Ang giingon sa Romans 3:27, busa hain man ang pagpasigarbo, wala kini labot. Pinaagi sa unsang balaod sa mga buhat, dili, kundili pinaagi sa kasuguan sa pagtuo. So, gi-anticipate ni Apostle Paul actually nga ang mga Hudiyo nga magbasa sa iyang pulong, mubalibad, mualkontra. In fact, they will really fervently disagree. Kay nga naman, nakita sa mga Hudiyo nga sila privileged, entitled, mga anak, good kuno sila ni Abraham, mga kaliwat ni Abraham. Unya, tinuli sila. They were the people of God. Mao nga gitangtang ni Pablo ang ilang confidence. Nga murabag gisulti ni Pablo nga, okay, muapilar kamo ni Abraham, unsa man ang nadiskubrihan ni Abraham. Unsa man ang nadiskubrihan. So gigamit ni Apostle Paul ang illustration ni Abraham aron pamatud-an nga ang doctrine of justification by faith alone tinuod gayod. So ang mga Hudiyo manghinambog mahitungod kang Abraham, so gigamit ni Pablo ang example ni Abraham aron pamatud-an ang doctrine of justification by faith alone, ingon nga tinuod. So atong tun-an kung unsa ang nadiskubrihan ni Abraham, mga kaigsuonan, sa nahabilin nga mga minuto sa atong pagpamalandong. Ug hinaot nga tabangan kita sa Dios. Unang punto, unsa man ang nakaplagan ni Abraham? Unsa man ang nadiskubrihan ni Abraham? Ang tubag, nakaplagan ni Abraham ang pagkamatarong nga gasa sa Dios. Iyang nadiskubrihan nga ang pagkamatarong di ay gasa sa Dios. Gikutlo ni Pablo ang Genesis chapter 15 verse 6 sa Romans chapter 4 verse 3. Ang giingon dinhi, tungod kay unsa ang gisulti sa kasulatan, mituo si Abraham sa Dios ug kadto giisip alang kaniya nga pagkamatarong. So ang basihan di ay nga si Abraham giisip nga matarong at tubangan sa Dios, dili ang iyang maayong buhat kundili ang iyang pagtuo
sa saad sa Ginoo, mahitungod sa umaabot nga Mesiyas, mahitungod sa umaabot nga manluluwas. And you know what, mga kaigsuunan, ang Romans chapter 14 verse 3, usa kini sa pinakaimportante kayo nga mga bersikulo sa balaang kasulatan. Gumikan kay gitubag niini ang pinakaimportante gayud kayo nga pangutana, nga ikapangutana sa mga tawo. Ang pangutana mao kini, unsaon man nga ang makasasala makabarog sa presensya sa matarong nga Dios nga dili siya pagahukman. Isyu kini sa atong eternidad, mga kaigsuunan. Unsa man ang gikinahanglan aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan. Aron sa pagbarog nato atubangan sa Dios, dili kita niya pagahukman, kundili iya kitang pagadawaton. Now, kini nga bersikulo gidebatihan kini nga topic, mga kaigsunan, gilalisan kini sa mga tawo, pero ang conclusion niini nga topic mao kini magdetermine kung ikaw luwas ba or dili. So ang issue, mga kaigsunan, mao kini, kung mubarog ikaw atubangan sa Ginoo, ang mataro nga maghuhukom, unsa man ang imong paglaom, unsa ang basihan sa imong paglaom? Well, nakaplagan ni Abraham ang tubag. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan, mituo si Abraham sa Dios ug kadto giisip alang kaniya nga pagkamatarong. Abraham was justified by faith alone, in God alone. Ug nakita nato nga ang tanang mga tawo universally guilty before God. Ang tanang mga tawo walay exempted, dautan at tubangan sa Dios. We are universally subject to the wrath of God. Nahailalom kita sa tunglo ug kapungot sa Dios. Romans chapter 1 verse 18, ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo nga mituok or mipugong sa kamatuoran pinaagi sa ilang pagkadautan. Ug atong nakita, mga kaigsunan, nga wala gayoy maayong butang nga atong mabuhat aron mapapas ang atong salaod at tubangan sa Dios. Romans chapter 3 verse 20, tungod kay pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga pagaisipon nga hingpit sa iyang pananaw, tungod kay pinaagi sa balaod mao ang pagkaila sa kasalanan. So unsa ang nakaplaga ni Abraham? Nakaplaga ni Abraham ang pagkamatarong nga gasa gikan sa Dios, bulag sa balaod, bulag sa performance sa tawo. Ang pagkamatarong nga ang Dios lamang ang makahatag ingon nga gasa, mao kini nadiskubrihan ni Abraham. Ikaduhang punto, giunsa man kini pagdiskubre ni Abraham? Well, nadiskubrihan ni Abraham nga wala gayud siya ikahatag sa Dios, ikatanyag sa Dios, wala gayud siya maikapasigarbo at tubangan sa Dios. Ang tanan nga anak kang Abraham gikan sa Dios. Romans chapter 4 verse 2, ang gingon dinhi, tungod kay kung si Abraham giisip nga hingpit pinaagi sa mga buhat, aduna unta siya ikapasigarbo apan dili diha sa Dios. So, nasabtan ni Abraham nga wala gayud siya ikapasigarbo at tubangan sa Ginoo. Si Abraham dato kayo kadto siya nga tawo. Apan nasayod si Abraham nga ang tanan niyang kabtangan gikan lamang sa Dios. Genesis chapter 13 verse 2, ang giingon dinhi, ug si Abraham dato kayo sa mga buhi nga hayop, pilak ug bulawan. Genesis chapter 14 verse 22 hangtod sa 23, giingon ni Abraham sa hari sa Sodoma, nanumpa ako sa Ginoong Dios sa kahitasan nga nagmugna sa langit ug sa yuta, nga dili ko mukuha bisag usa ka tanod, usa ka panghikot sa sandalyas, usa bisag unsang alang kanimo, basin og muingon ka gipadato ko si Abraham. So si Abraham dato kayo apan iyang giilang ang iyang kabtangan gikan sa Dios. Si Abraham powerful pod, adunay abilidad sa giyera, pero nasayod sa Abraham nga ang iyang military success gikan sa Ginoo. Genesis chapter 14 verse 14, ang giingon dinhi,
Sa dihang nadunggan ni Abram nga nabihag ang iyang kadugo, gipangunahan niya ang iyang 3 ka gatos ug napulog 8 nga mga nabansay nga mga sundalo nga gipanganak sa iyang panimalay ug ilang gigukod sila hangtod didto sa Dan. Dunay private army si Abraham, 318. Nakigubat siya batok sa 4 ka hari ug sa mga kasundaluhan niini. Kining 4 ka hari mipildi sa 5 ka hari nga mirebelde batok kanila ug nabihag apil ang iyang pagumangkon nga si Lot. But if we will read the rest of the story, nagmadaugon si Abraham with only 318 soldiers against the soldiers of the 4 kings. Apan nasayod si Abraham nga ang tanan nga iyang success or kalampusan wala nagagikan sa iyang kaugalingon kundili nagagikan gayud sa Dios. Ug nasayod usab si Abraham nga dili ang iyang binuhatan mao ang nakapaaghat sa Dios nga gidawat siya. Ang kinsang binuhatan mga kaigsunan, nakaplagan ni Abraham nga ang pagkamatarong resulta lamang kini sa pabor sa Ginoo. Grasya lamang gayud kini gikan sa Dios ug alang lamang kini sa sa kahimayaan sa Dios. Kung si Abraham aduna pay contribution sa iyang kaluwasan, aduna unta siya ikapanghinambog. Mao kini gipasabot sa Romans chapter 4 verse 2. Ang giingon dinhi, kay kung si Abraham giisip nga hingpit pinaagi sa mga buhat, aduna unta siya ikapasigarbo apan dili diha sa Dios. Ang kamatuuran mga kaigsuonan nagpabilin nga ang Dios mao ang nag-accomplish, nagtuman sa atong kaluwasan in such a way nga siya lamang gayod ang mahimaya. Grasya lamang kinigikan sa Dios. Mao kini ang usa sa mga gisinggit sa Reformation, sola gratia, by grace alone. Unsaon man nato pag-ikyas gikan sa pagkadautan sa atong unod. Unsaon man nato nga maluwas kita gikan sa pagpanglimbong ni Satanas. Ang tubag tataw gayud kaayo. Gikinahanglan nato ang transforming work from God. O kini mahitabo lamang pinaagi sa grasya sa Ginoo. Unsa ang grasya? Ang grasya mao kini ang nadawat nato gikan sa Dios nga libre nga dili angayan alang kanato. It is a favor nga wala kitay katungod niini. It is a favor nga dili takos alang kanato. Now, bulag sa grasya mga kaigsuonan apart from grace. Magpabilin unta kita sa atong pagpakigkontra sa Dios. Apart from grace, malaglag kita, maalaot kita diha sa atong kasalanan. Ang matag tawo nga naluwas, napasiguli ngadto sa Dios, nahitabo kana gumikan lamang sa pabor sa Dios. Trabaho kini sa Ginoo, buhat kini sa Ginoo. Si Noe naluwas pinaagi sa grasya. Si Moses naluwas pinaagi sa grasya. Si Joshua, si David, silang tanan naluwas pinaagi sa grasya. Ug si Abraham giisip nga matarong atubangan sa Ginoo, pinaagi lamang sa grasya. Ikatulo nga punto. Giunsa man pagdawat ni Abraham kini nga grasya. Well, gitubag kini sa verse 5 sa atong teksto. Ang giingon dinhi, apan kaniya nga wala nagbuhat kundili nagtuo diha kaniya. Nga nag-isip nga hingpit sa daotang tawo, ang iyang pagtuo giisip nga pagkamatarong. Giunsa pagdawat ni Abraham ang gasa gikan sa Dios, nadawat niya kini pinaagi sa pagtuo. He believed. Pinaagi sa pagtuo mga kaigsuonan. Si Abraham giisip nga matarong atubangan sa Ginoo. Ang pagtuo ni Abraham gidayig sa balaang kasulatan, gumikan kay gigakus niya ang saad sa Ginoo. Bisan pa og opposite ang iyang nakita sa mga panghitabo, pero mituo gihapon siya og misalig siya sa saad sa Dios. Unsa man ang gituuhan ni Abraham, unsa man ang gisaad sa Ginoo ngadto kang Abraham, unsa man ang unod sa pagtuo ni Abraham, unsa ang nakaplagan ni Abraham. And this is a very important question. Kung atong masayran kung unsa ang gituuhan ni Abraham,
ug kung mutuo usab kita niini, makabaton kita sa gasa sa pagkamatarong. Gipasabot kini ni Pablo sa Galatians chapter 3 verse 8 ang giingon dinhi. Ug ang kasulatan nga nasayod ni adtong una pa man nga ginaisip nga hingpit sa Dios ang mga hintil pinaagi sa pagtuo. Gipadayag ang ebanghelyo ni adtong una pa man ngadto kang Abraham nga nagaingon, pinaagi kanimo mapanalanginan ang tanang mga nasod. So ang saad di ay sa Ginoo ngadto kang Abraham is that ang binhi nga nagagikan kang Abraham kaliwat niya, pinaagi kaniya ang tanang kanasuran mapanalanginan. O kini nga binhi natuman kini sa atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo ang binhi. So nasabtan ni Abraham ang saad sa Ginoo. Mituo siya sa saad sa Ginoo, sa binhi nga umaabot, kang Kristo nga umaabot, ang Mesiyas nga umaabot. Mituo si Abraham sa saad sa Ginoo ug siya giisip nga matarong atubangan sa Dios. So kinsa ang manluluwas ni Abraham? Ang atong Ginoong Hesukristo. Mituo ba si Abraham sa Ginoo? Nahimo bang believer si Abraham sa atong Ginoong Hesukristo? The answer is yes. Nakita niya, nasabta niya ang saad sa Ginoo, pinaagi sa binhi nga umaabot, ug ang binhi nga umaabot nga mupanalangin sa tibuok kalibutan, wala nay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. In other words, ang gospel nga atong gimantala mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, karaan na gyud kaayo nga gospel. Nasabtan kini ni Abraham, nasabtan kini ni Moses. For example, Deuteronomy chapter 18 verse 18, mo kini nakita ni Moses, no? Magtuboy ako alang kanila og usa ka propeta nga sama ninyo gikan sa ilang mga igsuon. So gikan kuno sa mga Hudiyo. Dili si Muhammad ang fulfillment niini, kay gigamit biya kini nga bersikulo sa mga Muslim aron pagpamatuod nga si Muhammad kuno naa sa Biblia, siya kuno ang propeta nga umaabot. No, ang giingon diri magtuboy ako alang kanila og usa ka propeta nga sama nimo gikan sa ilang mga igsuon, meaning to say gikan sa mga Hudiyo. Ug akong ibutang ang akong mga pulong sa baba niya ug iyang isulti ngadto kanila ang tanan nga akong isugo kaniya. Natuman kini sa atong Ginoong Hesukristo. Si Isaiah usab, nakita niya ang mensahe mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay siya propeta man, mituo siya ug siya naluwas. Isaiah chapter 7 verse 14 ang giingon dinhi, busa ang Ginoo mismo ang maghatag kaninyo og ilhanan. Ania usa ka birhen ang magmabdos ug manganak og usa ka lalaki ug iyang pagatawgon ang iyang ngalan og Emmanuel. So magtutuo si Isaiah sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pag wala pa natawo si Kristo, nakita ni Isaiah ug mituo siya ug siya naluwas. Now, si Abraham usab, nakita niya ang pinadayag mahitungod kang Kristo. Mituo siya, misalig siya sa saad sa Dios ug siya giisip nga matarong atubangan sa Ginoo. Galatians 3:16 ang giingon dinhi, karon ang mga saad gihimo ngadto kang Abraham ug sa iyang binhi. Wala giingon ug sa mga binhi nga mahitungod sa daghan kundili mahitungod sa usa lamang ug sa imong binhi nga si Kristo. So tataw kayong gitudlo sa Biblia mga kaigsuonan nga ang pagtuo ni Abraham mao ang basihan nga siya giisip nga matarong atubangan sa Ginoo. Ang pagtuo ni Abraham kang Kristo mao ang instrumento nga si Abraham nakadawat sa gasa sa pagkamatarong atubangan sa Dios. Justification. And this faith is the essence of Christian religion. Ang pagtuo mga kaigsuonan mao kini ang paggakos, pagsalig sa saad sa Ginoo sa pagluwas, pinaagi sa sakripisyo ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, pinaagi sa iyang dugo. Faith alone, sola fide, usa kini ka singgit usab sa Reformation. Faith alone, matud pa ni Martin Luther, sola fide or faith alone is the article upon which the church stands or falls. If the article of justification is lost, all Christian doctrine is lost at the same time.
nadiskubrihan kini ni Martin Luther ug nadiskubrihan kini sa tanang mga piniling katawhan sa Dios. Ug unsa ang resulta sa nadiskubrihan ni Abraham? Ang giingon diri sa kasulatan, Abraham was declared righteous. Giisip siya nga matarong. Romans chapter 4 verse 5. Apan kaniya nga wala nagbuhat kundili nagtuo diha kaniya nga nag-isip nga hingpit sa daotang tawo, ang iyang pagtuo giisip nga pagkamatarong. Now notice, we are talking about a wicked man. Gumikan kay ang giingon sa Biblia, giisip nga matarong sa Dios ang daotan. So this is good news sa gitulisok ang ilang konsensya ngayon karon gumikan sa ilang kasalanan. This is talking about the wicked man, the godly man. Kung ikaw nabugatan sa imong sala higala niining taknaa, remember, God justifies the ungodly. Ang luwason sa Ginoo ang tawong daotan, but you have to repent of your sin. You have to believe in the Lord Jesus Christ. Nadawat kini ni David nga panalangin ang kapasayloan sa iyang sala. Romans chapter 4 verse 7 to 8 ang giingon dinhi, bulahan ang gipasaylo sa ilang mga daotang buhat ug ang mga gitabunan ng ilang mga kasalanan. Bulahan ang tawo nga wala giihap sa Dios, bato kaniya ang kasalanan. So, more important and more significant mga kaigsuunan, si Abraham midawat sa gasa sa pagkamatarong nga gikan sa Dios. Kang kinsang pagkamatarong ang iyang nadawat, pagkamatarong ni Kristo. Ang pagkamatarong ni Kristo gisulob ngadto kang Abraham. Ang tawag niini imputed righteousness. Ang pagkamatarong ni Kristo nahimong pagkamatarong ni Abraham. Mao nga walay ikapasigarbo sa Abraham. Walay ikapasigarbo sa Abraham. Bisan pa og buutan kayo sa Abraham, iyang gisunod ang sugo sa Ginoo sa paghalad ngadto kang Isaac, pero ang buhat ni Abraham pagpamatuod lamang kadto nga tinuod ang iyang pagtuo. Walay buhat si Abraham nga nakapaaghat sa Dios nga luwason siya. The Bible clearly tells us that Abraham was justified by faith alone. Higala nakigistorya ang pulong sa Ginoo nimo karon. Unsa ang paglaom nimo nga makalikay ikaw gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios, gikan sa paghukom sa Dios? Unsa ang imong paglaom? Ang imong pagkabuutan walay pulos. Ang imong pagkamaayo walay pulos. Wala kay pagkamaayo. Wala nato nasunod ang balaod sa Ginoo perfectly. Sa tibuok natong kinabuhi, kanunay lang kitang nagpakasala. Kinahanglan nga musalig ikaw sa pagkamatarong ni Kristo. Si Kristo nga matarong, si Kristo nga balaan. Romans chapter 4 verse 5 once again ang gingon dinhi, apan kaniya nga wala nagbuhat kundili nagtuo diha kaniya nga nag-isip nga hingpit sa daotang tawo, ang iyang pagtuo giisip nga pagkamatarong. Again, this is an old gospel. Karaan na kaayo kini nga ebanghelyo, mayong balita. Ug mao kini ang bugtong dalan sa Dios ngadto sa kaluwasan sa mga makasasala nga naghinulsol ug nagtuo kang Kristo. Unsaon man nga usa ka tawo makaikyas gikan sa tunglo sa Dios, well, ang pamaagi, mauusab ang pamaagi nga nahitabo kang Abraham. Si Abraham mituo sa Dios, misalig sa Dios, ug ang pagkamatarong ni Kristo gisulob ngadto kaniya. Ug kung ikaw higala, maghinulsol sa imong sala, ug musalig kang Kristo lamang, siya ang gisilutan gumikan sa sala sa mga katawhan. And He will declare you as righteous and innocent kung ikaw magsalig kang Kristo, maghinulsol sa imong sala, ug mutuo ug musalig lamang kang Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon dayon, kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. O dear Heavenly Father, salamat sa pagsustenar nimo sa imong sulugoon sa pagmantala sa ebanghelyo with much speaking difficulty because of uneasiness in the throat. Gisustain nimo ang message ug nagtuo kami, o Dios, nga gamhanan ikaw ang balaang espiritu makahimo aron nga
kini nga mensahe magmabungahon sa kasing-kasing ug hunahuna sa tanang mga nakapamati niini. And we pray, O God, that you will be pleased to use this message for the salvation of those who are not in the Lord Jesus Christ. And this we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.